Stella, di ba nitukar po na imong pagkamaldita ba? Sakay na diri ba? Di lagi ko. Ay, dali na ba? Sakay na diri ah. Dili lagi ko. Ayoko sige guniti ba na. Ngaon ta Jollibee ron, favorite Ah, wala ko gigutom. Ganina ko, ganina ra ko gigutom pero nawala na. Ato na tag Watson sa mall, palitan na kag pangpagwapa. Dili lagi ko. Grabe kayo, dali na ba? Kumukan. Samukan! Ayaw lagi pa! Kaya ba tutawan na to? Saan yung oras pa? Sabot na jud ko. Minaro ko sig paabot diri ba? Waabot lagi to. Di jud ko mosakay ba? Nana oh, wa jud nagpalibak. Nagtuog ro mo. Mosakay ko sa iyaha. Oh, sinsya kayo kay nalangay ko. Ganong garo naman ka? Kung ligid ba sig plat, lagot kayo, ikaw pat ko pabulkit. Isos, dili na nga bago sa kuha. Kita gasundo nimo sa kuha. Pirmi ra ka maplatan. Ay sus nimo na timingan ragod. Gituyo ba na ako na isa ko day buang mo tuyog plat anang ligid niya sa motor. Ay, bahala ka diha oy. Na, nasubla na pong bago kang ulo. Boom! Boom! Bahala ka diha. Dali na ba? Ako, Sakay na! ambot mo. Boom! Stella, di ba nitukar po na imong pagkamaldita ba? Sakay na diri ba? Di lagi ko. Ay, dali na ba? Sakay na diri ah. Dili lagi ko. Ayoko sige guniti ba na. Ngaon ta Jollibee ron, favorite Ah, wala ko gigutom. Ganina ko, ganina ra ko gigutom pero nawala na. Ato na tag Watson sa mall, palitan na kag pangpagwapa. Dili lagi ko. Grabe kayo, dali na ba? Kumukan. Samukan! Ayaw lagi pa! Ano no, Dili nagdali lagi ko. magkaka. Kaya adyo ni mong ulo oy. Tara ba? Dili lagi ko. Bala ka diha. Na, ug ako iya ba na, biyaan ko na ba? Medyo mga babae ba, mga libog, yung kay utok. Hmm? Hmm? Hawa ra gud, hmm? Pa-pride pa jud kayo. Hmm? Oh, gilambing-lambing na gani. Tagaan na Jollibee. At tuon pag Watson, di gyapon. Ay na si pagay. Bahala ka diha. Dili lagi ko. Gaya kita ulo. Oh! Asam to si Parero no eh? Karon kumisaan nga mobayad siyang utang ba? Ay, naaram si Parero. Pre, masayro ka no? O pre, kay pigado kayo eh. Wa pa man gud ibayad ang nakautang sa kuha. Matay pre, padungog-dungog magkabitaw pre. Ikaw gyud akong tuyo ba dre. Unang mobayad ko sa mong utang karon. Tara oh. Salamat pre. Pwede na ko di mamasayro. Naman ko kuy utang ka papi nga karon pud akong saad ba. Muning ihatod ko ni kay lain ba inang bata og di nimo matuman ang imong ang kuan sa ni saad kay di na ka makausab og utang. Ay, pre, nya pre, salamat kay pre ha. Igo lagi ko ibayad si mga pre. Moro to. Nya pre. Ibayad ako ni papi basig magasto pa ko ni. Dili lagi ko. Unong sa ba? Unong sa Bahala. ba? Unong sa ba? Bahala ka diha. Dili lagi ko mosakay. Sakay na ba kay mahapunan ta diri oh? Wala ko'y labot. Dali na ba kay ulaw kayo basig na makakita diri sa tuwa oh? Tanong hindi na makakita. Wala ko'y labot. Dali na ba? Tabot ka dili. Pap, gani na ka. Dili na ko kinahanglan mo sa inyo ha. Ano man dayon sa dito yun nimo sa kuha? Ay, mubayad ko atong giram nako sa imo ba atong 500. Nara oh. Ay sakto kay gamitonon kay nako ba. Salamat kayo ha. Nya mao ra to. Salamat kayo ha. May problema sunod na pod. Salamat kayo. Sige na, dali na, sakay na. Suswa pa lang kong gikapoy lagi. Sukod ra ganin ako og asa tama niyong pasensya. Asa imong kwarta? Diraw, Ako'y gunita na be kay basin mahagbong ba. diraw, sakay na, sakay na. Good. Ang Jollibee na ko niya. Ikaw na bahala na. Ya, kita dia. Tara.